naghatag si San Pablo og mga kinaiya o kinabuhi nga angay puy-an sa usa ka pangulo sa simbahan, mapari man, masanto papa, or ngari sa pinakaubos mga officer sa organisasyon o kaha mga servers, mga alagad sa simbahan. Kinahanglan kuno ang kinabuhi way ikasaway nya maayong muatiman sa iyang pamilya. Ana, dili libakira, dili palahubog, dili bisyoso, dili palaaway. Lingay mong tupad, ingna nakapasar ka? Nakapasar? Oh, daghan kayo magsige dinhig simba, magdaan ang mga organisasyon, pero ang mga batasan dito sa balay di makaog iro. Di ba? Ana, daghan kayo, nagsigig misa, apil na ning nagbarog, pero daghan kay ikasaway ang mga tao. O pwede sa ninato gamiton sa ato mga government officials nga kinahanglan unta ang mangulo sa nasod dunay nindot nga integridad, nindot nga kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, unsaon man nimo pagdumala sa simbahan or sa gobyerno kung mismo gani sa imong kinabuhi di man gani ka kadumala sa imo ganing kaugalingong panimalay, di man gani ka kadumala sa tinarong, labaw na gyud sa nasod. At tanawa ra ng ato rong mga leaders na naglalis sila. Unsa may ilang gilalisan? Ibaw mo unsa? Unsaon pagtuman ang balaod na sila ra say naghimo. Nya ilang lalis-lalisan, dagko kay gasto, nahitabo na ang mga scam, nahitabo na ang korupsyon, maglalis lang yapon sila unsaon pagtuman sa mga technicality sa balaod nga ilang hinimo. Hilig kay taana. Gibaliwa nato ang kaguol, ang kahasol, ang kalisod nga nahitabo sa katilingban labi na gyud mga kabos. Nga siging hatag og mga kunuhay pagpakita sa ilang kamaayong laki nga mo interpret og balaod, hasta ang dili abogado makiglalis sa abogado unsaon pag-interpret ang balaod. Naasad siya baruganan ang abogado sad mo insister sa iyang pagkaabogado, naasad siya baruganan tungod lang kay mga dagko sila granggo. Dili nimo pwedeng paludhon nga moingon bitaw sayop ko, bitaw nasipyat kog interpret. Hala yun, insister yun. Maunay mga leaders nga dili maayo, dili sad na makahatag og kalambuan sa atong nasod. Magsigi silang pangitag sayop didto sa laing tao, di sila mangitag sayop sa ilang kaugalingon ug sa ilang mga kaberks. Kasabot mo ng word nga kaberks? Ako aso kasabot ana, pero murag akong wako'y tinaw bang pagsabot, pero mura man nagkabarkada tingali or kaalyado. Ako ng kaberks. Mao na termino ako na abot karon. Sa karong kuana murag dili naman sa social media idol. Idol ana, idol. Ako ng idol. Kung ang iya na ganing idol mo'y atakihon, bisag sayop, bisag naagi kamatuoran, panalipdan gyud. Pero ang iya ganing kontra mo'y atakihon, bisag way kamatuoran, bisag way sayop, dauton gyud. Kay kontra ti ka. Unya usarata ka nasod, usarata ka unsa man? Usarata ka konstitusyon, usa ka bandira nga gitahod nga gani kung mukanta na ng atong lupang hiniran aon sana kanang pambansang pambansang kamao, pambansang awit
Ug dili ka mutahod, silutan ka. Naanay balaod ana. Di ka mohunong, silutan ka. Pero sila way hunong pangurakot, way tahod-tahod sa atong nasod. Nagdinautay mismo ang mga membro sa usa ka departamento sama sa Senado o sa Kongreso, nagdinautay sila sa ilang kaugalingon. Sa Tagalog pa, naglinaglagay, nagtagakay, nagpakauwaway sa usag-usa. Nya mauni sila ato mga leaders, mauni sila. Kung ang mga ginikanan di ka maong mopuyo og tinuod nga maayong kinabuhi, unsa may sundon sa mga anak. Kung kamong mga ginikanan magpunay mog away, magsigi mog dinautay sa inyong kaugalingon, unsay mahitabo sa pamilyang inyong gida? Ano na? Mga way batasan, mga way uwaw. Di ba? Ang mauwaw ang inyong mga anak. Unya kinagsigi pa man gyud mo pakauwaw, gasigi pa man gyud mo dihag. Di man mo mangangkon anang inyong mga sayop. Bisag klaro na kaayo nga nangasayop, di mangyapon ang konon, labaw na ning dias ubos ang mga anak. Moingon sana, kamo gani diha. Mao sana kaming mga pari, mga obispo, apil ng Santo Papa, ug dili ka maong moangkon sa atong mga sayop, wa gi mahimo. Ug mao na siya ang gibuhat nila ni San Cornelius ug ni Ciprian. Ilang gipamatud-an nga ang mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno dunay sayop. Og tungod kay ila man ginang gibarugan binasi sa patakaran sa atong pagtuo, gipatay sila. Na martyr. Pero wa gyud sila moundang sa pagsulti nga kani sayop, masimbahan man o maggobyerno. Gilingay mo tupad. Ina magpakamatay kas kamatuoran. Ingna magpakamatay kas kamatuoran nga imo magay nang gikuluran imong buhok. Di man gani ka kadawat bisag color na las buhok, mamakak pamangyog ka. Imo magay nang gikiskisan imong kilay, mamakak man ka. Sa imong kilay ra gani unsa na kag ang kamatuoran sa tong pagtuo. Sama pananglitan, kanang kamatuoran sa pagtuo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Nganong ipahigugma man ni Kristo ang kaaway, tungod kay ang tinuod natong kontra, dili kanang tao nga nagtig-away nimo, kung dili ang yawa nga maoy mastermind sa mga hiwi nga huna-huna og buhat. Dito sa Senado, naghearing sila. Ang ilang gipangita, kaninyong mga 15 kabuok, mga flood control contractors nga nahimo karong dakong question kay naay mga ghost, naay substandard. Kinsa man ang inyong mastermind? Mao na ro ilang gipangita, the most culpable. Kinsa may labing sad-an? Kinsay inyong mastermind? Nya naay uban himog apidabit wa sa dawata sa ubang departamento nga dakog ranggo, di asay usa ni hatag og opinion, gidawat sa dayon, naglali sila. Pero ang gipangita, kinsay mastermind. Importante na parehagod anang imong balay, daghan kayo og tubig ang salog. Unsa may hinungdan? Magsigi ra jud kag map dito, magsikag map, magsigi kag reklamo nga pag human nimong map na nasa tubig, map lang yapon ka. Sige kag map, sige kag kando sa tubig, sige kag mo nga kusuga aning tubig asa manigikan. Hangad ka hangad ba? Basig toras atop ang buslot, kadtoy butangig bulkasil. Di ba? Kinsay mastermind. Ingna imong tupad ina kinsay mastermind anang pagkolor sa imong buhok, kanang pagkiskis imong kilay, kanang pagsigi nimong maritis sa imong silingan, kanang imong pagpamakak
kanang imong pagpangurakot, kanang imong pag-abortion, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, kanang sigig pangangkon nimo anang yuta, wa ra bay titulo, angkonon lang gyapon. Kinang imong pagsigig angkon anang mga karsada nga imong parkingan, dili ra ba ikay nagsiminto ana. Kinsa may mastermind nimo ana? Kinsa man? Ha? Kusga. Hoy. Kanang imong dili pagpalit og slot, kinsa man gyud mastermind nimo ana? Ha? Usaray kamatuoran ana ang yawa. Ang yawa matod pa diri sa unang pagbasa niingon diri si San Pablo, basig makuha mo sa litag sa yawa. Yawa. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad na suod ra mo si yawa. Ina suod mo. Nya di ra man na pwede na to sagolon ang yawa ug ang Ginoo. Magpili ra ba kita ana? Kung suod ka sa yawa, kontra nimong Ginoo. Kung kontra nimong yawa, suod ka sa Ginoo. Ana man na. Nanglitan ron, kanang pagpalit og slot, kinsa may suod nimo? Kusga. Kanang di ka mo palit og slot, kinsa may suod nimo? Oh, kibaw mo day mo. Atong basahon ang mga suod sa Ginoo, pila na ilang na tabang ani sa simbahan. So, ang atong grace or God's reward and complete elation na natay halin nga 55,582 ka slots, na apay 644,418 ka slots na available, 100 pesos per slot. Kaning akong mga followers karon sa YouTube, mga 267,000 ang iyang subscribers. Kanang ug mamalit lang ginig tag sa kaslat kada semana naon tatay mga 200,000 kaslots na dawat nya kay 644 raman ang grace, mga tulo ka semana wa na hurot na ni no. Karon naabot na lag tulo ka buwan wa yan mahurot. Ngano man daghan man nag-follow nato nga na biktima, nakuha sa litag sa yawa. Kana ba ang kaugalingon mao'y unahon? Sige lang, padayon lang tagbaligya. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,183 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang katusan atong protection and prosperity of Santiago de Compostela or PPSC para sa ato dinhing ongoing nga projects niabot na sa 19,476 ang atong halin, na apay 80,524 ka slots na available, 100 pesos gyapon per slot. Gasunod-sunod ron atong project, labi na gyud ang pag-repair og additional natong mga fuse dinhi. Atong gitarget unta nga ma-install na siya on or before sa atong pista sa segunda patron karong this October 12. Segunda patron nato Birhen sa Pilar, ang mahal na Birhen Maria. Inyong paminaw ato kung dili man ma-install, makumpleto unta ang budget ani no. Nya unsa may timailhan atong angkon-angkonon ang atong mga project na lingkuranan. Naay upat ka millers nga tag 42,000, nya naay 12 ka mga additional pews nga tag 55,000 each. So nagkinahanglan tag 12 ka 55,000 donors, nagkinahanglan tag upat ka 42,000 donors. Thanks be to God kay duna nay usa ka donor nga moangkon og 42,000. Atong pakpakan. Pwede raman mo ingon, pader ako nang angkonon o niya partial payment lang usa for 1 month ako nang bayaran.
Sige, pledge ba? Pledge. Ato nang i-count din ang mga pledges. Kay kung moabot na ang pledges o katunga sa 12, katunga sa upat, mo order na ta. Kaya na naman ni pledge. Pero wag ni pledge, di lang tapatugag order. Di ba? Sige, lingi ay mong tupad na sad. Hasta ka mo dihang nas online, na mo pledge ka. Pero timan ibaya, ang inyong gisaaran, ang Ginoo, basig pledge lang mo niya, di mo dayon. Nakadako niyog tulubagon ang nas Ginoo. Mo pledge gani, dayon na, yun. Di ba? Kanibitang ato mga hilipans, gi-pledge raman doon na pa may wap makompleto ani og kuan kanang hatag ang ilang pledges. Usapay na kompleto ani, ang tulo wala pa na makompleto. Nya kadtong duha nga additional ato na tong gi-order kay naa say ni pledge pero wala pa sa takadawat sa iyang pledge. Pero gi-order na nato. Di gina sila mudayon, patay kang bata. Sige lang tagpadayon. So kanindot unta kung madayon inyong pledge. Muna mga igsuon, kini manggong tao nga naigo sa atong salmo ba? Di ba ang atong salmo nag-ingon, maglakaw ako sa walay buling na kasing-kasing. Kana bang honest ba? Honest nga tao. Dali na siyang makakita sa panginahanglan. Basta honest, limpyo kasing-kasing. Pero kung naging taong daghan kay sala, na biktima sa yawa, mabuta man na siya, di na siya kakita sa panginahanglan. At tanawa diri sa atong Ebanghelyo, si Jesus naglakaw. Tungod kay limpyo siya kasing-kasing, nakita niya ang panginahanglan sa byuda. Ang byuda manggod, basta mabiyuda na ka sa ilang panahon, wa na kay trabaho, kay di man ka patrabahoon. Wa na sa kay kasaligan. Kay wa na man kay bana, ang lalaki raman mo dunay gahom sa una. Unya kay bugtong anak man to niyang lalaki. Sa to pa, wala na'y makahimo og pangitag panginabuhian. Bugtong anak nga lalaki guto. So nakita ni Jesus, kinahanglan tabangan. Mo to iyang gibuhi ang patay. Ingon ana ang mahitabo sa limpyo kasing-kasing. Karon nakakita ta og nitabang sa ta nga dili na kaayo ta dinhi magsigi og pamaypay. Di ba? Nya nakita sad ta og gusto tang mutabang nga dili na sad mo muluhod anang naang simento kamong naas atubangan. Unya kanang mga gubaon sad nato diha mga piyos ato sa niyang ipaayo. Nakakita ta nga ang atong kusina, atong kumbinto, generally speaking, guba na kay atop. Ato sang ginahinayag trabaho. Nya nakita sad nato nga dugay-dugay na gyung wa mo tingog atong kampanaryo kay wa pa mahuman. Atong gipadali-dali og himo ang katong pagbagting lang nakasugod na tagbagting 1 hour before sa misa, 30 minutes before sa misa makadungog na mo nga mutingog na atong kampana, no? Thanks be to God sa pakpakan nato ang litabang nato aning tanan. Nakita nato sa atong palibot nga murata dinhig lasang, nagtago-tago ilawom sa kakahuyan, atong gilimpyuhan, karon malantaw na nato ang tibuok nga risluyo, nga nasa atubangan, nindot na, naggasto ta ana. Nya doon na sa iniingon nato nga, pader, tabang sa kuninyo, hatag anupog, na nasa tay anupog diha, partial. Di ba? Kana siya, mao na yung mga tao nga, at least limpyo kasing-kasing ba, nga nakakita sa panginahanglan. Dili pares atong pipila ka mga leaders karon sa nasod, wa kakita nga gilunupan nagmaayo ang Pilipinas. Gasigi pa sila glalis, kita nga lumos na tas tubig. Gasigi pa sila dag-away kung kinsa gitinuod na culprit, nga nahibaw ra ba gina sila kinsay culprit, bisan pa man og ang atong katawhan nga matay na tungod anang disgrasyas baha. Why pagbati? Nya sukad pa nas una. Ako nakadungog na ko high school pa ko mga 1970s, 1980s.
Muna'y akong pagka high school nga ris college, nakadungog na ko anang korupsyon. Perting korupsyon sa Pilipinas. Pero di pa kay ito grabe, karon grabe kay trillions na gyud. Unya harap-harapan na, harap-harapan. Ana, magampo ta, inaot unta, makabaton tag limpyong kasing-kasing, samas kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, ug makakita tas panginahanglan. Kamong mga asawa nga nagsigig yaw-yaw sa inyong bana, nakakita ka mo sa panginahanglan sa inyong bana? Aw kamo sa mga waybana nagmahay-mahay mamos kalibutan, nakakita sad kaha mo sa panginahanglan sa inyong anak. Sige mamog badlong og labaw sa tanan. Nakakita ba mo sa panginahanglan sa pari karon?